Hello mga kabisdak. So laing sugilanon usab ang atong madungog karon sa What the Style. Ang atong magtatampo nagngalan og Jessica. So usa ni siya ka lesbian sa ka bayot. So bisan pa man og aduna sila mga abilidad nga taekwondo. So na sugamak gid sila sa mga lalaki nga nagplano sa ilahang kaugalingon. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa atong sugilanon. What the Style. Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jessica. Ginaingon, dili hukman ang isigataw. Kay wa ka maswito kinsa ug unsa sila. Paano na itabo sa akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Asa magtakaroon, oy, Jessica? Sa mall ulit din after mag-launch na yun to. Oh, mau Ana. ba? Okay, agad lang ko ninyo. Come on! Time is gone! Yes, go! Ay, nindot kining mall nga atong gisudlan. Kabantay mo. Oy, oo. Kaya bago pa ni nga mall, oy, Jessica. Di ba before? Mao man niya ito kipisudyuhan. Oy, no, Oy. Jerica. Ang tupa din nga building. Oh. Ano yung mao nga building? Okay. Mamalitag new toothpaste at toothpaste na minuot. Ano ba? Toothpaste? Para mag-toothpaste. Mamalitag ka ng new nga toothpaste ba? Kay magbora ta next week. No. I don't like Bora. Shogo lang to. Bisag asa. Basta mag-enjoy to. Ato dahil dikoy. Dikoy. Oh, dikoy. Oh, boys, dili, ha? Dili. Sige. Oo. Sino? Ay, ganahan ko kubano ng akong bayu. Bayu ba? Basta ganit no boys. No gina, jury ka. Yes, understand? Yes, mga mommies. Oh. Excuse me. Ikaw ba ang 30 years old na namang duha ni Alexa? 5 years old kami. Whatever. Oh my God! Ba? Yan ka? Niya na si balita sa Facebook nga dili maayo. Ay, main sa unsa man na, ma. Doon na say gipatay. Unsa? Ay, ginoko intaw ni palayo lang kinikan ni mo, Jessica, anak. Ay, damom. Naku din, ma. Kay? Usa ka LGBT na sabang gipatay, anak. Ma, ayaw na kutsig tanaw anong Facebook. Lakna ng mga fake news diha. Mas stress lang ka, ana.
Dili kini fake news, Jessica. Gikan kining balita sa sikat og #1 radio station sa Visayas ug Mindanao, ang RMN DYHP. Aros! Haros. Jessica, pauli og sayo din hisabay, ha? Aron dili ko mabalakan nimo, please. Mama baya, oy. Ay, kabalakan na ako. Ikaw man sa ako mga ka-berks like Jarica and Alexa kay, taekwondo expert me. Kabantay ko. Bitaw. Pero, madaba sa taekwondo experts ang bala sa armas, anak? Mama. Oh, di ba? Nice ang siagaw! Oh, nice bitaw din next destination na to. Ang next destination. Maglisod yung ko litot. Destination! Next destination. Oh, yeah, correct. Sa Palawan na sa Palawan. Wow. Oy, sa Phuket Thailand lang ta. Oy, ngayon ato pamantas lang yo. Nga na may daghang nindot ng mga beaches din sa Pinas. Oy. Saman. O saman, ha? Sige, devotion lang ko, anak. Sige, okay na ko, anak. Wapo ko katong Phuket. Dito sa din yung Phuket. Hala. Phuket, kipot. O, moro no. Hala, mo dahil na sa unahan sa Phuket. O, kipot. Anya mo toyo. Oy, onya lang na Jericho, oy. Kung mahurot na natong sorry ang mga beaches din sa Pinas. Ay, sorry, ninugog tubig. Okay. Dako Bert, gilad, Mga upuag, tanawan ninyo, mga upuag. Hala, opog. Ay, Oy. oy, behave mga bayo na ka. Behave kay may bayo na ka, bayo. Kamantay ka, anak. Ay, bahala na kung bayo. Oy, bahala na sila bayo-bayuhan niya. Para, may admire lang ta. Masuko sila nga. Kadaghan ng gwapo. Ayaw ilaglag yung pagka-LGBT, Jurika, oy. Kay mas nga respituhan tas mga lalaki. Kay kasgaran ra bang mga lalaki i-underestimate ng mga LGBT. Correct, Jude. Nagka-award kang Alexa Jerica. Hi, mga gwapa! Oy, hello, sir. Diarang inyong gi-order nga siko. Oh, thank you. Taga-Sigo naman, taga-Sibo mo. Taga-Sigo. Oh, Sigan may nanik. Nanik? Nabaro katong manok bubo tingtiil. Hala. Sigan bito. Taga-Sibo pud ko. Ha? Taga-Sibo pud ko. Mau ba, sir? A small world. Pero may kong kakita sa inyo pasunsiyo, uy. okay. Sige. Sige, mga gwapa, biyaan ta mo ha. Enjoy mo sa Stay na mo. stay din sa resort ha. Batong sa Taga-Sigo. Sigo, sir, bigay mo Uy, taga-Sibo yan, tagiya sa din yan. Tagiya ni taga-Sibo sa. Taga-Sigo. Sinuan. Natug na sila si Alexa o Jerica. Magpadukalan sa ko dinis baybayon. Ay, Hello. bayot ka sa. Yes, sir. Sabi ni mo, hit ka na ko ang kasama mo. Uy, dahom. Lain siyang tuyo, da. Bugol ka. Matod ko, lagot ka ko ng bayot. Mulikay ko niya. Hubog man siya. Ay, barag ba ka? Ha, balik. Balik. Yak ka das bas. Tupan ko rin mo. Sir, hate pang ni mo ang sama na ako. Nganong mutupad man ka na ako. Sagdilan ko nga mubiya ni mo kay... Kay, magpagaruin nun kang pagkang gusto na ko. Oops. Mike. Bastos na. Paano mo kung magmagkasir? Dawap! Ako'y ibuhat ni mo. Dahong ka, bugo ka ba? Matod, naglago kong sama ni mga bayan. Ay, ada! Ay, sorry, sir.
Nangita kang sakit si mong lawas. Bes, ano mo ka? Oh, pagpack-up na mo kay mamauli na ta. Jessica, Makapunta. basta nga nag-book din sa resort. Ay, namuli man ta. Wala mo mahibaw. Kay sa'yo mong nangato gabi Doon inihitapo na ako gabi Berks. Ha? Oh, di ka dapat kong lalaking hubog. Kay giyonan ko niya pagsukmag. Hindi. Nakuyapan siya. Oh, what? Dugay na silang gis din sa resort. Anak to mga dato. Pagbantay lang mo nila ha, kay mubaw sa bagay to. May mahadlok nila ba? May mahadlok nila. Berks! Matod pa ni Bambina, musuko lang dinawdaot! Ako'y angko na ng duha. Ikay angko na ng usang mo inagpatin ni mo. Sige. Handa mo yung palaptol nga ibutangan para makuyapan ng tulo. Talikod sila. Ready? Go! Da! Kuyapan naging mga bayota mo. Dali ati kay gida na ang tulo ka bayot sa cottage nga wa na'y panimuot. Ha? Unsa ites? Akod mao, pahibaw si Pedro ingon man ang mga gwardya ning resort aron maluwas ang tulo ka bayot nga atong mga guest. Gwapa ning bayota. Mas gwapa ning akong duha kabayot. Gwapa niya ko. Gwapa niya. Lagot ko. Hindi kasikit kayong mamapit. Yapan ko. Wa minahimo atong tungura. Kay nakuyapan man mi. Nikiha mi. Nakadaog ni sa kaso ang napriso ang duha ka lalaki nga nagmolestya namo ni Alexa og ni Jerica. Uy. Nasugama kinoon ming tulo Mao ko mga kasama ang kaagi ni Jessica dinining tulmanon. What's the style? Nasugamak style. Kini mga suglanon isuwat ni Cecil de Jesus Cabrera dalit sa RMN Production Center.